Ako di ay si Jessamine B. Mandukita. Ako si Lita Naabot. Ako si Lorena Adahar Uhay. Yan si Raquel Sinagunya. Ako po si Rosita Sambili. Ako si Teresita El Mendoza. Ako si Bae Malumo. Taga Barangay Eureka, Ingoog City. Isa ko deko ka sekretary sa Binanugan Clan. Puyo diri sa Agmihiko. Gikan sa Kadti sa Takasama. Napuon adya ka pamalihi, Balingasag, Misamis Oriental. Ako sa kapamalokan sa organisasyon namo sa Mexico. Ang akong trabaho sa among IPS o sa kapalagpo daw or secretary. Para sa kuha, hinaot unta nga bawalan na ang pagpamutol sa kahoy para iwas sa baha, magtanom sa mga kahoy sa kalasangan para iwas pud sa mga landslide. Sa kababay, ang akong papel o sa ko ka leader sa among organisasyon sa gitawag namo Kalandang Weavers. Ang among papel isip mga kababaihan, isa gihapon siya sa mahimong pamalukan sa among kadti nga mao ang Agmihiko. Isip usa ka kababayen-an ang pag-angayan nako hatagan og pagtagad ang akong mga parehas nga kababayen-an aron sa pagdumala sa among kinaiyahan aron kini maprotektahan ug adunay among makita nga angayan namo nga ikatabang sa among pagka-grupo isip kababayen-an. Isip kababayen-an ya takanay, ag kabayaan ko ha maprotektahan kay sa mga bahay diya amin makabulig ka na ita. Sa buwa kay mandan ang bulig ka mga IPS, tahari dan mahimo sa IPS kuhura doon mga bae. Ang akong papel usa ka pamalukan sa among gao. Isip usa ka babae aning kamutan nako nga ang pagportekta sa akong amahan, sa among kinaiyahan, maupod na among sunod-sunuron nga balaod. Sa akong tan-aw mao ang pagpalig-on, pagpakusog sa mga polisiya, kabahin sa pagpalig-on, pagpoprotekta sa among kinaihan tungod kay diha ang among kinabuhi, kay diha ang among sagrado nga lugar ug diha ang among panguhaan sa mga tambal ug kabahin sa mga mountain climbing. Amo kining i-orient ayha namo ipadayon pagpasaka sa taas nga ang ilang mga basura ilang pagadalhon pagbalik sa ubos kay among likayan nga kini makadaot kini sa among kinaihahan. Ako nga nasa Mishtrior nga under sa AD or Ancestral Domain M3 ko na nga naghinaot mi nga dili unta maabusuhan ang among kalasangan nga gikan sa yuta namong kabilin. Isip usa ka leader, ang akong pangandoy nga unta magpadayon ang among nasugdan ug among nakatunan nga gikan ra gyud sa sinugdanan ug hangtod karon unta nga mas mulambo pa para katabang pud mi sa among mga kauban labi na kadtong mga kababayen-an nga wala na kay sila nakakuan sa kung unsa ilang kultura, unsa ilang tradisyon, unsaon pag-atiman ang kinayahan. So gusto namo ipaambit kung giunsa namo pagtabang ang pagdumala o pag-amping sa kinayahan o kung giunsa mi pag-umo sa among mga katigulangan, mga ginikanan bahin sa pag-amping sa kinayahan. Ang akong gusto nga makabot nga masanay mahatagan o trabaho ang akong mga kauban nga kababayen-an ug mahimo kini nga makaabag sa among tagsa-tagsa ka pamilya, makatabang sa panginabuhi ug labaw sa tanan, mahimo nga maprotektahan ang kinaiyahan aron sa ingon magpabilin ang among kalasangan nga mahimo nga dili mapasipalahan. Sa pangandoy dayya kanay ka pamalihiya, makabot day iman aldawa, tayan man ay inapilanta din ka seminar. Maprotektahan sa mga bahay diya para pagprotekta daan kabugta daya kabilin para ka mga kabataan na sumusunod na kaliwatan day. Ako isip usa ka babae ang akong pangandoy nga protektahan ang kinaiyahan aron sa sunod nga henerasyon dili magkatimula ag among hugoton ang among pagprotekta sa among kinaiyahan kay maora na akong nakita nga ang among sumusunod dili sila magkalisod-lisod. Akong pangandoy unta magkahiusa ang kababayen-an aron pagpakusog ug pagpadumala sa kinaiyahan diha sa panaghiusa diha mapalig-on o magpabilin ang kapriso sa among kinaiyahan nga walay makasulod nga mga langyaw nga mahinungdan nga makadaot niini.